Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao paglingon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Si Rafi. Tungod kay gihimo ni Satanas nga immortal, kunway kamatayon si Serafim og Lucirum. Sa matagligid sa libuan kagatuigan sa kalibutan, magpabiling buhi si Serafim ug apil sila sa mga nasuwat sa unang kasabutan ug sa ikaduha kun bag-ong kasabutan sa Biblia. Si Serafim ug Lucirum ang gisangunan ni Satanas nga makigubat sa katarong aron santaon og pugngan ang katumanan sa nasuwat sa Biblia. Apan si Serafim sa unang mga gubat sa gingharian, batok gingharian, gamit ang mga espada, mga pana ug mga bangkaw, hangtod na sa gubat sa kalibutan nga migamit na og mga armas nga mobuto. Apil gihapon si Serafim sa kasaysayan sa unang gubat sa kalibutan ug sa ikaduhang gubat diin hapit mo daog ang giila nga mao ang Antikristo nga si Adolf Hitler. Miligid na usab ang daghang mga tuig. Tungod kay way kamatayon si Serafim, pabilin siyang buhi ug apil gihapon siya sa panghitabo sa modernong panahon. Ning panahon na nato karon nga gihulga sa dautan nga gustong maghari sa kalibutan. Og si Serafim gigamit gihapon ni Satanas aron maoy mangu pagbuhat og mga dautan. Atol na gyud sa panahon nato karon.
Andama mga butang. Ipakita na nila aron mabayaran dayon kita o magkapalayo ni Dapita. Nanaigo nga akong mga sakop. Dili kami angay mahurot akong kay immortal ko. Wako'y kamatayon. Gihimo akong immortal ni Satanas. Bili ako doon ng kamatayon. Dili ko mamatay. Wow! Kamatayon! Usa ko ka-immortal! Ako mamatay. Ha? Tungod kayo ako'y kamatayon. Usa ako ka-immortal. Ako'y kamatayon. Niyatanaw ako. Mubanog ko balik. Nagkaliryong ka na, Serapim. Serapim! Nagumang na mong dughan tungod sa agi sa bala. Bubirata ka! Sige! Palayo na din, basin maluwas ka pa sa ibong mga iko! Silang angay mahurot. Panggawas mo! Ha! Serapim! Bumana kayo mo dugan na panbuhig kahapon! Tungod kay sa ato ng kitayon. O sa ato ka-immortal. Ako'y kamatayon. Serapim! Tinoon ba kining ako nakita? Hindi ka mamatayon. Hindi ka mamatayon. Tinoon ba ni Serapim? Ako na lang usa. May nagbasan o basuka. Nagpatunga sa daan. Gitumong niya ang gipasang basuka. Dinin ako. Uway na. Di na ako makalikay. Hello. Humana? Nakuha ninyo mga drogas? Good. Og si Serafim. Naapil og kabungkag si Serafim. Maayo ang inyong pagkabuhat, Apolion. Wa mahibaw si Serafim nga ako rang hinimuhimo ang mga isina karong adlaw. Tungod kay mituog gihapon si Serafim nga kauban gihapon kami. Kung naapil gyud si Serafim og kabungkag, mahibaw na to karon kung may kamatayon na ba siya.
Kung naapil si Serafim og kabungkag sa sakyanan nga daigo sa gigamit mong basuka, Mapolyon. Sa way duha-duha, patay na sa Serafim. Kung nagpaingon na diha mga pulis, biya na mo diha. Di na kinahanglang susihon pa ninyo kung patay na bagyod si Serafim. Bye. Anin masuta karong adlaw kung gibawian na bagyod si Serafim sa iyang pagka-immortal ni Satanas. Panako bawian ang iyang pagka-immortal ng Lucifer. Kamahalang Lucifer, Gamit ang gihapon ng bakak ug lansis sa tubangan ni Serafim. Gamita ang magtahong ni mong pag-aron ingon. Ngawa si hisabtan ni ikaw ang nagbuot. Nga banhigan sila si Serafim. Kinahanglan magpapilay una ang iyong pagtuo kauban gihapon kamong duha. Kinahanglan mo tuon na si Serafim sa mubusan ang kaing panahon nga wa sa kamatayon. si Serafim ka nang biabot. Wa pa na si Bihapoy kamatayon. Immortal pa na gihapon si Serafim. Gilugit na ko ang mga balangan na lubong din sa kong kalawasan. Murag, kamu mo'y alkanse sa kong tanaw, Serafim. Lansis, limbong, og pagkaroon ingnon ang akong nakita na mao'y nahitabo karon sa among lakaw. Kay kung dili pa ko immortal, nahurot yun mintanan. Ako lang nabilin mo si Rom. Natusak-tusak ka sa daghang mga bala, Serafim. Ug nagguba ang imudugan. Naingon ka niana tungod sa imong kadanghag ug pagkaway kartiyo. Oh! Wa ka gihapoy kamatayon. Apan nag-anam-anam ka nagkabugo. Kaniadto kapagyud si Rom. Kaniadto kapagyud sa unang panahon sa kalibutan nga nagtuo sa imong kaugalingon nga ikaw ra gyud ang makamaw. Kaniadto kapagyud sa unang mga panahon sa kalibutan nga mituo sa imong kaugalingon nga ikaw mo'y labing hawd. Wa ka lang mahibaw nga taod-taod na kayo kung nakamatngon nga dunay nagbuot aron iduot ko. Kaniadto sa dugay ng panahon, wa kay ko magtuo sa tanan kong pagduda. Apan karon ning modernong panahon sa kalibutan, hapit na matibuok kang akong pagtuo nga dunay traidor sa akong kinabuhi. Serafim, Dunay traidor, Lucero. Kapit na nako siya maklaro. Gamay na lang kayo. Gamay na lang ko ang Lucero. Mailhan ko na siya. nagmu ka ba? Mireklamo ka ba sa mga kinaham nga mga buluhaton o kitabo nga makalipay sa itong kamahalan nga mao sa Satanas? Ang mga lances, mga bakak, ang mga papakaroon nun, ang mga pagtraidor? May usa sa mga lamiang butahi alang ni Satanas. Nalipay ko, si Rom. Wa ko mo reklamo. Wa ko magmuo.
Tungod kay kinaham ko kayo ang may tabo sa traidor batok traidor. Kinaham ko kayo ang kompetensya sa pagpamakak batok bakak. Paborito ko kayong ikaatubang ang tigpakaron ingnon batok nako nga usa-usab ka tigpakaron ingnon. Kalipay ko kayong ikasangka ang daotan batok nako nga usa-usab ka daotan tungod kay mao kini ang akong kinabuhi Lusirong. Wa ko gini makita nimo kaniadto, Serafin. Gibati ko kahibong. Tungkol kay dili ka magtuod mamatay apan may labas ng dugo nga muagas sa imo mga samad. Kaniadto sa libog kalibuan nga mga katuigang milabay sa tong pagkami immortal. Kausa ka ra mo pingit og mosyakit sa kasakit. Apan karon magsige ka nagpingit sa kasakit. Binagol ka niyo. Isuod ko na ako kining akong kamot sa naguba mong dughan nga agi sa dakong bala ug ilahos ko kini lapos sa imong buko-buko. Ipati ka kung di ako makasakit. Namilapos ang akong kamot sa imong buko-buko. Subay sa akong samad sa imong dugan, Serafin. Ulbuta ang imong kamot. Namilapos sa akong buko-buko na Lusirong. Kasakitan ka yun, Serafin. Karoon pa ko makakita na naguba ang imong dagway sa... Nakamatgon ka ba? Tanako ang imong kasing-kasing, Serafin. Nagsige siya glihok. Nindot kumuton ang imong kasing-kasing, Serafin. Nindot kumuton ang imong kasing-kasing, Serafin. Uy! Ang ako kasing-kasing, Lusirong. Kuha ka ng imong kamot, Lusirong. Naglagot mo ni mo, Serafin. Ikaw ang akong isaligan sa tanan atong mga buluhaton aron mo katat ang mga dugas ni Bog na kita. Naibaw kitang daan nakalipay na sa tanas na malulong sa dugas ang labing daghang katawan sa kalibutan. Ang imo lang kining giusikan. Kuha na ang imong kamot, Lusirong. Apin mo, Serafin. Sa labing unang higayon, nakita ko sa iyong panakway ang kamatayon. O, Serafin, murag mudot na sa di madugay ang imong kamatayon. Lan ka nagkamatayon, Serafin. Wa kay katungod bisag gamay nga musultig ingon ni ana diri nako, Lusirong. Ayaw patuwa ang imong kaugalingon mo labaw ka pa ni kamahalan, Lucifer. Si Satanas lang ang may katungod sa pagsulti kung dudla na ba ako o kamatayon o dili ikaw, Lusirong. Huwag agad magamatnon, Serafin. Aban ako, nakamatnon yun. Kaniadto nga bata pang kalibutan kung masamad ka dili magdugo ug mawa dayon apan karon. Sukat pa kaniya, nagibanhigan mo. Nagpapirin paghihapon ang imong samad. Ug ang imong dugo, nagpadayon pagtuo. Siyaro, wa ka bagid mahibong ni anak. Namatmanan ako. Naganang ko. Kaloya. Matumba ko. Murag mo biya ang akong kusog. Yan ang manamog kangit kitang palibot.
mao na tingali kini ang kamatayon. Ngit-ngit. Uabot nagyod ang imong panahon. Uabot nagyod Serafim. Uabot nagyod Serafim. Nakatuko. Murag may nabati kong hunghong ni Lucifer. Matod ba niya? Muabot na yun ang akong panahon. Alasing ko nas buntag og nakuha ng mga grabe na kong samad. Oh, nganong hawa naman kayo kinimbahin ni Lucerom? Hawa na bisag ko sa kabutang na nabilin. Hello? Serafim, huwag ka rin labot ako. Huwag ka rin labot sa akong grupo. Abandonado ka na sa akong grupo. Nag-inusara ka na lang, Serafim. Lucerom! Kaaway ko na ikaw, Serafim. Lucerom! Busa na, isipan ako sa bakungan imong kaaway. Wa ko ni sabtan nganong ingon ni kakalit ang tanan, Lucerom. Abi-abi hangin mo mga bisita. Nabago-bagyong miyabot. Serafim! Ang mga manaw! Hatagan ka na mong bilakas gudos! Pangitaon ko yun ikaw, Lucerom. Tago yun nga dili ko ikaw makitan. Biabot na ang imong panahon, Serafim. May kamatayon ka na. Dutlan ka ng kamatayon. 5, 4, 3, 2, 1, open fire! May kamatayon ka na, Serafim. Dili! Dili! Giabandonar na si Serafim ni Lucifer. Kaaway na ni Serafim si Lucerom. Gilibutan na si Serafim sa mga kapulisan. Labaw sa tanan, dutlan na og kamatayon si Serafim. Ang gipalabi ni Lucifer, mao si Lucerom. Nunti ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akil Sesson, ug laing dalit kaninyo sa Sopi Radio Production Center.